Prinsipyo sa atong mga higala nga mga sulpot nga kuno kung wala kuno or dili kuno mabasa sa Biblia, dili daw kuno na dapat tuuhan. Kay ang pagtulon-an daw ni Ginoong Jesucristo kadto lamang daw mabasa sa balaang kasulatan. Kana nga prinsipyo, even kana nga statement dili nimo na mabasa sa balaang kasulatan. Why apostol or bisan gani nga tong Ginoong Jesucristo wala magtudlo nga kung dili mabasa sa Biblia dili tinuod. Huna ra nag mga protestante. Ikaduha, kanang mayong kagwala makita or dili mabasa, dili man na maggamit as evidence pagnigar or pagprove sa imuhang gitawag og argumento. It is a fallacy of silence. It does not mean nga di nimo mabasa, di ka kabasa, di na tinuod kay daghang mga butang, daghang kamatuuran nga bisan pag dili mabasa apan nag-exist nga kamatuuran. Mo na yung unang-una ay palihog.